Hello mga sisi! Welcome to my channel! Natay ko dito rin sa balay sa ako ang mama, sa akong mother. Hello! Mana akong mama. Kung pagumangkon, si Donna. Hi Donna! Nami diri karon uban akong anak nga lalaki. Kato ganing akong bunso kay mag-practice sila og sayaw sa ilang PE. Kay kanang ilang PE mga sis, online lagi ning klase karon. Papasahon sila video sa sayaw. So nag-practice sila diri og diri mi karon sa balay sa akong mama kay dako siya og lugar, dakog lugar. So naa sila sa gawas ng practice mga sis. Mao din balay sa ako ang mama. Muna siya. Yan ang Christmas tree, oh. Pakita daw yung Christmas tree. Akong anak nasa gawas ng practice mga sis. Unya pa may manguli ani. Hindi ko man nilang practice. Wapa ka akong mama, char. Cedric, how'd kayo mo sayaw? Si Nyeza ma, si Nyeza. Isa man eh. Si Nyeza. Si Nyesa. Abuda. Si Abuda, kento. Wala pinakahawag ma. Insay ngalan ni mo dong? Prince na Ikaw tama, ikaw dito si Fritz. Ako pinakagwapo sa room. Pinakagwapo? Yeah, sab. Sab. Punggok mga sis, among ero mga sis, ero sa akong mama mga sis, si Punggok. Hello Punggok. Yeah. Kanon, sleeping ha. Go. 1, 2, 3, lingi. Oh, boom. Boom. Atras. Wala ko. Gwapo naman ka sayaw. Ay, muda. Kami sa din ma. Ginago, pero ko na niyo. Wasing bulak sa akong mama kay ngano naayang mga bulak diri niya gipamutang sa sulod sa iyang balay. Oh, daghan siya mga bulak diri mga sis. Oh. Akong ipagawas kay ngano payat. Mga payat iyang mga bulak. Magsulod na pud tag tambok, puli-pulihon man na nimo. Among ibalhin mga sis. Ako siyang tabangag pang-arin sa iyang bulak sa gawas. Mao ni mini garden sa akong mama mga sis. Mini garden. Napoy gate gamay. Diri dapat nimo ipambalhin imong mga bulak. Ibaba na mga dagkong kaang. Kanang mga dagko ibaba nimo diha. Ipuli ning mga aglo nga gagmay. Mao ni yang mga bulak mga sis. Mao ni yang mini garden. Napo
bulak sa kong mama. Oh, hinay, hinay, hinay! Ay! Pangripat na mo ang mga bulak, mga sis. Dapat ipangripat kay dili na siya healthy. Para ane, payat na kaayo. Payat sa dulo sa payat eh paghatag pa lang. Lugar daw payat. Dapat unta kung payat paghatag mo tambok na sa iya ha. Kay ngano ang soil ani kaging na. Need na siya ilisan og another soil. Ma, tagay taglayin ka ang ma. Asa na ibutang? Asa ni siya ibutang? Kaang, kaang. Si tanawa ang iyahang ugat dili makalihok kay ngano. Nagpundo yang mga ugat dili makalihok. Oh, gagmay kay mga ugat, nay mga bulati nga gagmay mao ni mokaon sa iyang tanom. Nay mga mamang oh, mao ni nagakutkot sa iyang tanom. Ay, batak na ng mamang hinaban. Lura siya kana. Unsa mamang asa mamang? Iboy! Say boy. Ako kutsilyo. Chilio. Ayaw na lang, naligo. Ayaw na lang. Kutsi. Ay, kani ay bali na dali oh. Na. 1, 2, 3, go. 1, 2. 1, 2, 3, go. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 7. Pagpas, 1, 2, 3, go. 1, 2, 3, 4, Bangagay sa tunga na. 7, 8, 7. Kapajod, 1, 2, 3. Okay, 1, 2, 3, go. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 7. Tanawa sa danang gamot sa ilalong kung nabay mga ulod-ulod. 4, 5, 6, 7, 8, 8, 7. Pa mo mag-practice ang mga bata oh. Open.
1, 2, 3, 4. Stop. Okay, 1, 2, 3, go. Guwapa na. 3, 4, 5, Ay, sana isulod sa balay. 7. Nasunod gani ga ko namin ayo yan namin sulat ko haon diri ano. Humana silang practice mga sis. Uli nami. Bye-bye. Ma, uli nami, ma. Ma, uli nami. Ay, mga sis. Wala mang managad ako, mama. Ay, ma, uli nami, ma. Bye, Paso mga siya. sisi. Bye mga sis. Don't forget to subscribe my Forget. channel. Don't Thank forget. you. Paano to gani mo doy? Bye. Ma, uli nami. Oh! Oh.